Unsa pa kaha ang naa dinhi sa Alcoy? Unsa kaha ang mga programa o proyekto nga gihangop nila gikan sa lalawigan sa Sugbo? Ato kanang tanang hibaw-an dinhi lang sa Suroy-Suroy Alcoy. Siloy nga mananoy, makahupay sa kakapoy. Ang mga huni nga gitaghoy, bahandik sa taga-Alcoy. Kung mihisgot na galing suporta, wala magkuwang ang lalawigan sa Sugbo sa paghatag niini dinhi sa Alcoy. Daghan kayo og proyekto nga gibuo ang provincial government. Kanang among usa lang daan, kanang among munisipyo. Ang among bag-o nga merkado nga pagkakaroon is something like 70% complete gikan na kana sa probinsya sa Sugbo, ubos sa pagtabang ni Governor Gwen og natabangan po kami sa ni Congressman Pablo P. Garcia. Mga dagko namong proyekto, kining mga karsada, matag barangay, na ay mga karsada tag 60 to 100 meters nga pag siminto, pag konkreto, og of course dili malimtan ang daghan kayo di na mahiyap tingali pagkadaghan ng eskwela, no, sa elementarya, sa high school. Naapay giingon ang engineer nga moabot pa nga another two classroom nga school building gikan sa province for the high school, no. Og ang Heritage Park namo nga ang daan nga munisipyo i-restore, unya ang Rizal Park development into a Heritage Park, undergoing na karon sa evaluation sa provincial planning, tabangan pud mi sa provincial government. Daghan kayo nga mga programa sa gipasugdan sa provincial government ubos ni Governor Gwen Garcia nga among gi-adopt ug among gihangop ug among pasiugda gipadayon diri sa lungsod sa Alcoy. Sana nini ang kanang mga pasigarbo cultural programs sa heritage programs, ang saksak, ang pagtanom sa kamuti, isagol sa kanon nga mais ug humay, amo kanang gipadayon pod diri, no. Ug ang pagpanalipod sa atong kalikupan sama sa pagtanom sa daghan nga mga kahoy. Amo nang ang mga bakante nga mga lote diri gipanamnan na sa among mga empleyado, sa among mga magtutudlo, mga estudyante. Karong lately magani ang mga membro sa Philippine National Police, nagsugod na po sila pananom kay apil na sa programa sa Philippine National Police. Ang Igwen, yes, I should not forget Igwen. Ang Igwen nga mauna sa among pagsabot mo'y usa sa labing dako kayo og coverage kinatibukan nga programa nga nasakop na ang tanan gikan sa health, sa agriculture, ngadto na sa heritage o culture among gihangop, no. Subay usab sa programa sa labing unang babayang gobernador sa Sugbo, Governor Gwen Garcia, ang Alcoy Adunay Festival, agig pahinungod sa kapistahan sa mahal nga patron, Santa Rosa de Lima, nga sa ulugon matag katapusang Sabado sa Agosto. Kini mao ang Siloy Festival. Kay nailaman ang lungsod ug home of the Siloy o Black Shama. Ang sa festival, tungod sa pasiuna ni Governor Gwen, among gimugna ang Siloy Festival. So kada piyesta sa bulan sa Agosto nami Siloy Festival ug matag karon og unya napil po kami sa province-wide nga pasigarbo sa Sugbo. Siloy nga mananoy, makahupay sa kakapoy. Ang mga huni nga gitaghoy, bahandik sa taga-Alcoy. Ang pingata ug mahalon, kalasangang mabungahon. Panggaw ng kalikupan, gasa sa Siloy sa Alcoy, Siloy sa Alcoy.
Kung panginabuhian usab ang hisgutan, Alcoy is mainly an agricultural town tungod sa lapad diining kabukiran. Ang katawhan diri gyud ang main nga mga panginabuhi sa mga tao diri is farming and fishing. No? Labi na diri sa barangay sa Nugas, sa barangay sa Danlungsod sa Datag, na atong mga farmers o atong mga fishermen. No? Mga suruyan, ganahan ba mo musuroy sa ilang coffee farm dinhi? O bani ko ninyo og atong duawon ang ilang mga pananom? Mataglungsod nga atong suruyon ang sagad sa panginabuhian kay ang pagpananom, pag-uma ug pagpangisda. Apan dinhi sa lungsod sa Alcoy, gawas sa pagpananom og vegetables, makasinati usab ta og lahi nga klase nga panginabuhian. Ang pagpananom og kape. Kay baba mo nga ang Alcoy mo ay country's biggest dolomite quarry? Unsa man din ang dolomite? Ato ka na mahibawan sa atong pagbalik. Siloy nga mananoy, makahupay sa kakapoy. Ang mga huni nga gitaghoy,